Abrihing sarap kay muso na ko. Kanain yung manok, baho kayo kite. Tapone karton ang ilang karo. Good morning guys, it's Eiyan and welcome to another video. Karon nami sa Gyeongbokgung kay Gyeongbokgung Palace. Kita mi sa to? Hanbok nam nga building. Okay, kanang yellow. Kay adto mi magilis para sa katong ilahang traditional traditional hanbok nga mga sinina. Dari nga place guys, daghan kayo mga hanbok rental nga mga cafe nga nag-offer. So gawas ka sa exit 4 gikan sa Gyeongbokgung station. So sa kilid ana naidaghang mga hanbok rental. So nangita mi sa specifically sa yellow nga building kay dito mi nagkuhan sa Kluk. So again guys, Kluk travel. Mari mo South Korea niya mo. Mag-need mo mga travel deals, just use my link in the description below para makakuha mo additional discount gikan sa Kluk. Hapit kami sa palace. Actually, mo ni ang palace sa kilid niya. Lakaw rami gikan dito sa hanbok man nga place to okay. Yeah, kung kita mo sa luyo, daghan nang naglakaw nga traditional and theme costume sa Korean. So manood mi diha sa palace. Just in time guys na mag-change ang guard ng palace. So ato tanaw ng ilahang performance. Kung fan mo ni Queen Sundok sa GMA7 katong Korean novela, so maugid ni sila ang mga warrior atos lang mga warang. Naana ta sa ikatulo nga gate. So nga nakadako ang palace no. So see. Diri maglingkod ang hari ug reyna nila guys sa katong panahon pa nilang Sundok. So makita mo diri sad ang mga ilhang mga officials. So dari diha ang hari ug reyna. 반드시 백제를 막아내고 속함성을 탈환해야 하오. 게 싫은 날 영영 사라지고 싶은
ako din hanbok nga gi-rent kay for warrior din sila for warriors. So daghan ng mga klase nga mga hanbok na traditional na sa mga theme hanbok nga mga dresses for men, warrior, kings ang kasagaran nga mga design. So kaning sa kuha warrior ni sa kuha. Kung kita mo ni Queen Sundok sa GMA7 before, so daghan to siya mga warang. 엉명이다. Yeah. Abrihing sara kay muso ako kanain yung manok baho kayo kite tapone karton ang ilang karo. Basa na kaya kong ilok guys. So gutom na sad kayo. Wala nga amo na ning iuli amo ang hanbok. And kita mi og kakanan og lunch. So nga gihapon mo South Korea and worth it ra gyud ang inyong hanbok kay nindot ang place. Unya daghan og mga IG worthy nga mga spots. Cause your love is so sweet, you are my everything. 첫날 밤에 단 꿈에 젖어 하는 말이 아냐 난 변하지 않아 오직 If I had known then what I know now, I wouldn't have said what I said. Manamig kaon niya padong mi kuno sa Bukjun Village. Bukjung Village. So sakto ba? Nya layo kayo mo gilakwan na. Nya pagid mi maabot. So, Adrian BW St. James. So niadto pagid mi police station para mangutana kung asa ang Bukjung Village. Bukjung Village. Mao nya karon kay doon ra dito. So nagtuyok-tuyok kami. Sayop lang ang mga nagian nga entrance. I was too young and I didn't understand that you were the one.